Maayong adlaw mga kapatid, Liway Abas ni para sa News 5 Bisaya. Padayon gihapon nga nagadawat og sweldo si Senator Bato de la Rosa bisan hapit na usa ka buwan nga wala siya nagpakita sa Senado. Sumala ni Senate Committee on Finance Chairman Win Gatchalian, walay no work no pay nga polisiya sa Senado, mao nga nagapadayon ang sweldo sa mga senador bisan pa ug wala sila mosulod apan kinahanglan nga magsumite sila og excuse letter. Gisulti ni Gatchalian nga wala siya nadawat nga bisan unsang rason gikan kan De La Rosa nga angay unta nga magdepensa sa proposed 2026 budget sa Department of National Defense ug mga attached agencies niini. Tungod sa padayon nga pag-absent sa senador, siya na ang nitabang pagdepensa sa maong budget. Kaniadtong Nobyembre 10 pa ang katapusang nahigayon nga nakita si De La Rosa sa Senado human sa mga balita nga adunay arrest warrant nga gipagawas bato kaniya gikan sa International Criminal Court. Kini sa lamang atong update, magpadayon na sa pagbantay sa social media pages sa News 5 para sa uban pa mga balita ug update. Amping tangtanan.